Nay nagingon ba nga dili ko na makasud sa trabahoan kung wala kay backer. Pero ikaw kung pangutanon, kinsa mong ganan guyugon kung mulakaw ka? Ang imong amigo o imong kaaway? Kinsa imong ganan guyugon sa trabahoan kung ikaw ang amo or ikaw ang mo-hire? Ang imong kontra o ang imong amigo? Kunyag ka ng duha qualified, imong kontra o imong amigo. Parehas sila qualified. Kinsa imong i-hire? Kasi moingon mo nga, bisan pag dito qualified ang amigo sir, i-hire to na ako, amigo ko. Pero mo lang niya ako kasulti. Ang mga backer, dili na mo backer nimo kung wala sila kaila nimo. Ikaw kintayo kung mo backer ka bisag wa ka kaila. Kung dili po na sila mo backer kung dili ka maing tao. O di mo pareha og ginaiya sa backer. Ug syempre, dili po siguro na mo backer sila no kung di ka kamao kay mauwawan man sila. O di po na sila mo backer kung di ka kasaligan. Kay bisan sa barangay nga basketball, di ka mapil sa lista kung wa ka nailhan sa tiglista. Di ka mapil sa team. Bisan sa tighatag og ayuda, kung wala ka nailhan, di ka mapil. Backer na. Di ba murag backer system? Kung wa ka nailhan, nganong ikaw? Meaning, kung ganahan ka na mo backer nimo, nailhan ba ka? Mo nang wain backer nimo, mo ka nailhan. Nya sige kag reklamo, unya ikaw mismo, wala kay gibuhat aron mailhan ka. Samot nagbati kag batasan. Imong libako ng tiglista sa ayuda. Iapil ka kag lista. Di ba nganong apilon kaniya? O gana bang usahay ka ng word na kamao, mo nang bakiran kay kamao? But pasabot mo gud na kanang dali tudluan. O dali maka-adjust. Dili tong reklamador nga sultian, kusog mo reklamo, dali mo reklamo, bakiran ka kan? O mubakir ang uban kay kasaligan. Ano man, dili man gud tanan kamao kasaligan. Dili tanang maayo kasaligan. May mo trabaho ba? Kayo sahay kung walay magtanaw, di na mo liho ka maayo. Sigaran pag dili na tumano ng trabaho kay wa na may nagtanaw, di pag tumano ng trabaho. Biyahan ng trabaho niya pasagdaan ra kay wa may nagtanaw. Sa ra pag nila trabahoon kung gipaningil na sila. O kani gyud wa siguro yung backer ani. Kanang mga taong sige reklamo. Na kay mo backer ana. Ikaw kuno magbakir ka og tao nya ikaw unayon kag reklamo imo tong bakiran tong tao. Sayon ra kay no. So para sa uban nga mingon na importante ang nai-backer. Basin gibakiran to sila kay nailhan to sila, kamao to sila, kasaligan to sila, og basin mga maitong tao. Come on, sa inyo kasultihan.